Salazar Eco Park and Research Center, aka SERC. Pero una sa tanan, nganong naa naman sad tay libaong account, asa naman day ang Puyuyot G nga page? So usa sa mga rason mga puyuyot no is that kung mag-post man gud ta using our Facebook page, dili ta makatag og any Facebook account. Like say for example, na ako edit, di na ako matag katong Facebook account kung para kinsa to nga edit. Yang ikaduha mga puyuyot is that dili na ako gamiton na akong Jesser Plotiño nga personal account kay ngano man sa akong video editing naman tay gitawag nga profiling og portfolio. So for work related concerns lang siya mga puyot. Ana na, okay? Unya lahos ta mga puyot na mao ni dayon sud gyud nato sugaton ta og dako nga basketbolan nga korte no. So medyo init siya kay wa man kay mga tanom-tanom gud kay lisod sad guro butangan natog tanom sa tunga ay. Pero dili man gud siya covered court. Pero nice na gid siya mga puyot. Dayon nato sud welcoming ang lugar. Nya green siya. So buhi gid kayo ang lugar mga puyot no. Unya adto ta padung ta sa cottage nga mong naabangan tag 150 ra na mga puyuyot. Munindot na siya kay bugno na siya nya nasugatan nato ning ako igsuon nga dakog kaon. Tanawa ra gud no. Ang manok nga karni mga puyuyot parisa na niya ice cream. Hala, naw nga kana dako ag kaon oy. Hala oy. Unya atong ipakita ang mga cottage nga nasa palibot mga puyuyot no. Tanawa ra gud na oh. Nya dunay talisay diha tag 400 na nay dakong lamisa diha nga kawayan. Unya tudlo sa dayon ko nga adto ta didto first spot nato ngadto kanang naay pambot. So paabangan ang pambot mga puyuyot pero dili ko sure kung tagpila ang paabangan na diha. Nasa di mga pawikan diha mga puyuyot tulo ka buok nya ato nang tan-awon. So tanawa ra gud no. Sus undisturbed kayo ang tubig mga puyot. Dagat na siya, salt water na mga puyot. Sumpay man ang adto sa baybayon. So lahos ta diri sa second spot. Tanawa ra gud no. Taubon mga puyot kay ngano man ang sug padong pangadto saka pangadto sa babaw. Dagat man ni diri sa atong tuong nga side. So lahos ta. Oh, na siya'y lumot mga puyot gamay ra kay nagbuhi man nig isda naman ni isda diri puyot niya. Dagat man. Ana na di man nato butangan og chlorine. So, dili man pariyaan ang mga tabang swimming pool kay butangan man nag-chlorine aron pampatay sa mga lumot kani kay dagat man ni natural ba? Ana na tanaw ra gud no. Sus ninduta mo overlooking kayo. Yate ra. Unya slow mo ta gamay, barog ta dire, pangita tas pawikan sa turtles ba? Ay di ara di ay. Duha ra ka buka to nakit-an dire man puyot. Asa kang usa no? O kita niya na, kita mo na. So, unya makit-an sa din nato dira si libaong hala di ara. Porma. Asus, mura sa pawikan oy. Unya, padong di ara din ko sa pawikan. Mao ni katulo. So laos ta, adto ta sa dako nga swimming pool. Unya gisugat sa diri ko sa akong anak diha kay nangabang man sila kayak mga puyuyot. Kaning kayak diri mga puyuyot is 100 pesos per hour. So amo nang gialsa diha, gilayungan namo pili ra mi ana diha kay naman ay daghan diha. So, though 100 pesos per hour mga puyot niya kay gamay raman ming nangaligo ana diha nga panahon. So, unlimited hours ay ana na. So, first nga ni sakay, ang akong pagumangkon nga si Kaykay o ang kaduha ang akong anak. So, medyo mahadlok pa di akong anak mga puyot no, napay kakulba ba kay bag-o pa magud siya naka-cut-on og langoy unya lihok man gud na kinahanglan ginag-balance ba. Balancing skills ang kwan ba, ang kayaking ba kay wala may katig ana na. Unya fast forward ta gamay mga puyot adto ta sa kaning tuyok-tuyok nga mo determine kung taubon ba or hunason ang dagat. Unya taubon ni siya mga puyot kay sige man siya puno ngadto sa bukid nga part ang dagat, meaning kay diri man sa wala nga atong baybayon sa dagat. Sige pagyawon siya taob. Nya dira mga puyot kita nimo makabakawan na diha na diri walkway or bamboo pathway sila nya. Nindot na ato nang iparto ning video. Unya mo tuyok sa tagamay mga puyot no. Kaning sa tuo nga part nato ron kani siya swimming pool sana nindot sana diha mga puyot bugno kay na kay daghan man natuyukan man mga tanom diha mga dagko nga tanom ba. So nice kayo nya ako nitudlo ko nga adto dito na ambak-ambak dito ay. So laos ta. Nindot gini siyang venue mga puyot sa event or mga pang trip lang gud pang barkada or pang pamilya. Nice kay ni siya. Unya unhan day no kambak sa akong igsuon diri nga dapit. Lawom siya tanawon mga igsoon kung naa ka diri sa babaw nya kung naa ka sa ubos mubo ra daw nya ambak na siya akong igsoon. Asus ayaw kol bayuta mo ambak oy. Nya sundan sa day sa akong feeling gwapong igsoon nga asus naw nga kana babay pa murag na fan base ba. Be tanaw naton naong be asus pusing ayoy grabe lubog ka asus sundan day ni libaong gikulbaan ko diri igsoon kay lawom gid siya tanawon kung naa ako sa babaw pero ingon nila mubo raman daw. Nguros sa takay kulba man ba. Nya ambak ta.
Nya pag ambak na ko diyan, ako nauna ako nga, unsa kay feeling ani no be? Try na to ambak. Isus, mulupad sa tatong kadiyot kay atong ni feel ba ang kakulba or unsa ba jud? Unya kay murag kulba man, alaws ta. Unya mga puyot, kita mi nga naam rin nakasuwat diri nga signage nga dili di paambakan kuno kung wala nakabot og 1.5 meter ang kalawmon. Pero lawom nagjud sa mga puyot dito sa akong giambakan, dira sa baba na ako nga side. Ang kalawmon niya so mga siguro hapit na 6 feet. Taas man ta. Ayaw, cool! So, langoy sa ta, hayang be, hayang sabay. Asas, gwapuha, tanaw na libawang kung mulangoy, ay, artistahin man kay sa horror. Ayaw, cool! Unya, ang akong gusto nga dakog kaon, nakahuam din og kayak sa akong anak. So, paspasan niya, ganahan ta ko mo join dira, musakay ko, di ba ko pasakyon, bubuan na tong dagat, be. Aron sakit ang mata ba? Unya, nakadecide mi tulo ka mga igsuon nga mga gwapo. Ako ang pinakagwapo diha, ang ikaduha, ang nasa tunga, kadua-duhaan nga gwapo, ay katulo, ambot lang nga gwapo. Unya, kay mga mananagat man may mga puyot. So mga gahi, kay magi mo balance, so way problema na, balancing skills, as sus, we are the top. Oh, tanawar ko na, sus, way kurat, balancing na imo. Sus, bugsay-bugsay, bisag palawad pa mi, way kurat ka na magi mo balance, bisag asa pa na mabot, abot si bong dagat, sus, murag sayop ko na. Murag, sus, baa ka na. Ay, yaob man ang barko. Barko nga Titanic. Every night in my dreams, I see you, I feel you. Ug sa laing bahin mga puyot, no, ang surf doon na sa Dennis Lay bamboo pathway or walkway sa ilang kabakawan, which is nice jud mga puyot. Nga ma-experience kay taas-taas jud nga lakon mga puyot. Nya ato nang iparto ning video. Ug nasad sila yung mga binuhing unggoy, rabbits ug uban pang mga malang mananap sama niya nang nakapuwa. Alright, so feel free to add or follow me here sa Facebook mga puyot o subscribe sa atong YouTube channel nga Libaong Official. Alright, let's go! Bunal mga Bisaya!